ya igsuon, daog ka igsuon kung nasahid ka kung kinsa ra gyud ang makahatag kanimo og kinabuhi nga walay katapusan, kung kinsa ra gyud ang makahatag kanimo og kaluwasan igsuon. Sultian ta ka igsuon diha nag-ingon ang pulong sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life. Igsuon, kung aduna kay pagtuo, kung aduna kay pagtuig suon diha ka Lord Jesus nga mo'y nagpakamatay para sa imo ha. Kung isugid mo sa mga biligsuon nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, buhi siya nga Dios ug siya imong giilangan. Ginuog manluluwas sa imong kinabuhi igsuon. Bulahan kay ka makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Kay niingon ang pulong sa Ginoo igsuon diha sa John 14:6. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So walay laing dalan igsuon nga makangadto ka sa kinabuhing walay katapusan. Walay laing kamatuoran igsuon aron masayran nimo kung unsa gyud ang Dios nga nahigugma sa imo, kundi si Lord Jesus ra gyud. Giya kang gipakamatyan, gitubos kaniya aron makatagamtaman nimo ang kinabuhi nga walay katapusan didto sa langit uban sa atong Amahan nga langit nun. God bless you igsuon.